Kung akong pangutana pastor is arang unsay mo mayon tun sa mga tao nga murag nakita gyud nila tong mga alagad sa Ginoo kay tungod sa ginahatagan pud sa Ginoo man gyud og mga ginahatagan pud sa Ginoo og mga challenges ang mga iyang katawhan medyo marag katong mga tao jud nga ay inana day na kung mga lagad ko sa Ginoo i-judge ano din ko arang daghan nga suffer nga mahitabo sa kuha daghan mahitabo nga murag kung ano pa di nako makaya so unsay mo mayon sa ano ana pastor nga ano na gani sila alaga na gani sila sa Ginoo gina-suffer pa jud sila sa Ginoo pastor magginalet sa Ginoo nga mag-suffer sila. Okay, so atong entertainon ang question o pangutana sa usa ka igsoon ni Sister Eden Baton ang santo igsoon nga sa gihapon kini siya nag-reside sa Kilantang sakop sa Kalumpang sa General Santos City. So partis pangutana nimo Sister Eden mahitungod sa gitawag og ngano man nga ang mga uban nga tao alagad naman sa Ginoo ngano man nga gitugutan pa man sa Ginoo nga agi sila sa piring o nganong magsapra pa man sila nga unta alaga naman si Ginoo. So sana ka maing pangutana sa Bible wala exempted sa gitawag og suffering, wala exempted sa gitawag og kanang tribulation. Ang pulong suffering o tribulation mamora na sila suffering pagantos, then tribulation is pagantos gihapon. Ang galing na ang suffering kuha na siya kanang pang personal no i-address na ito sa tao gid mismo sa tagsa-tagsa pero ang gitawag tribulation gina-address na ang ito sa gitawag generally sa kinatibuk-an. So si Christ one time ingon siya diri sa iyang mga tinun-an, in this world ye have tribulation but believe in God or my Father believe also in me. So pasabot nga sa kapanahon ng pa ni Christ kaniadto adto mismo mga personally nagauban-uban niya nakatong asa siya dito sila kasunod mo adto siya adto sa dapit nga hilit-hilit mosulod mo adto po sila. So murag siguro lang una-una tungod kay si Christ nakita nila nga anak na sa Dios tungod sa mga milagro nagmilagro pan katong panahon malugot man sa kakaon sila nagmilagro og kanang mga kaayohan sa sakit sa panahon nga dunay mga masakit tong medyo kang Christ nga ayo sila. So sa tungod kay si Christ miraculous unya nakita nila nga daghan ang gi-change ni Christ sa kinabuhi sa uban pinaagi sa katong masakiton nahimo nang maayo na ilang panglawas. So sang ilang una-una siguro sa ilahang pagkasumunod sa Kristo kuha na sila kanang gitawag og hayahay na wala na itawag sa suffering o tribulation. Pero si Christ mismo na ingon nga in this world you have tribulation. At pasabot nga ang kasakitan na agad sa kalibutan. Kung sa panultihon pa na nga nadungog na to sa usa ka panultihon nga kakambal na daw ng tao ang problema dito sa mundo sa pagsilang sa tao labas sa kanyang kuan sa womb ng kanyang mother kakambal niya na ang problema. So pasabot na anay tribulation. So ang tribulation o ang suffering na anagid na kasi Kristo mismo siya ay past tribulation so you will also meet or past tribulation. But pasabot kung si Christ gani nga bisag anak pa siya sa Dios bisan pag righteous siya bisan pag perfectly holy siya nagpas pagati siya tribulation o suffering mo punta kaya ang suffering mong God mao ni ang gitawag og pagsukod sa ato sa Ginoo kung sa suffering dili bagid punta mo give up sa atong pagpangalaga sa Ginoo. So mao na yung unang reason. Ikaduha ang suffering mao pod ni ang gitawag og gamiton sa Ginoong measurement para rin niya makita kung ang ato bang loyalty sa iya na
sa time ba sa gitawag og suffering, loyal ba gihapon ta o basig og loyal ang ta kung panahon nga way suffering. So mali na ang suffering o ang gitawag og kahayay sa kinabuhi, whether naata sa Ginoo gula na ana, pero kung naata sa Ginoo mao na lang gyapon na. Pero ang kagwapo lang nga bisag nagasuffer ta, ang atong suffering moment lang ni, agi lang ni. Time will come o maabot na kita sa pinaka point nga dito na ta sa gitawag og dapit nga i-transfer ta sa Ginoo, wa na suffering dito. Ano man kay pa sa Biblia ang tanan nga mga old nato nga mga status sa kinabuhi, suffering, mga pain, mga tears, o katong gitawag og mga crisis, hunger, famine, tanan daw kuno will pass away, and the new things or ang bag-o nato nga sitwasyon mo na pulo niya. Katong gitawag og mupuyo ka nga gitawag og solid na nga gitawag og happy, wa na taon niya suffering ano man sa time nga dito ta sa dapit nga katong i-prepare sa atong Ginoo. But as of now, mintras wala pa ta maabot sa maong gitawag i-prepare nga dapit nga para sa atong future, muagi gid tag suffering. Okay, so kana siya mao gid na ang gitudlo mismo na Ginoo sa Kristo. Okay, God bless sa nangutana mo to. Okay na ba kang Sir Eden ang pagpangutana sa mispay na ba? Salamat Pastor na medyo naklaro-klaro na yun tong ngano ginalet yun sa Ginoo og mga suffer ta kay para mag ano yun mo motiba yun ato ang panaaray atong pagtuo sa iya.